Usa ka commander sa New People's Army NPA gikan sa Mindanao napatay ato sa pag-serve unta sa warrant of arrest dito sa Bukirang Barangay sa Pungol, Sibugay, Cebu City. Nadagpan usab ang iyang live-in partner kinsa gingong finance officer sa RIP Building Pundok. Deklaro hinuon sa mga opisyal sa AFP ug PNP nga insurgency-free pa ang Sugbo. Aniya ang report. Ang namatay mao si Dennis Paradero Rodinas, kinsa giila nga usa sa mga most wanted NPA dito sa Mindanao. Nahitabo kini alas 10 kagabi sa Bukirang Barangay sa Pungol, Sibugay, sa dakbayan sa Sugbo, atol sa joint operation sa AFP Central Command o sa Philippine National Police. Giingong misukol ang suspect. Hinungdan nga napusilan siya sa mga otoridad dihang giserve na unta ang warrant of arrest. May kanambigitan sa kasong murder, terroristic act o uban pang mga heinous crimes ang kaso batok kang Rodinas dito sa Mindanao. Siya usab ang gitumbok nga mipatay sa usa ka mayor ug anak nini dito sa Agusan del Sur. Nadagpan usab ang kapuyo nga si Jerlyn Mercado nga gingong finance officer sa Rebuilding Pundok sa Mindanao kinsa nagatubang usab og kasong pagpatay. Subject is also a notorious NPA leader in Region 11 and involved in the various atrocities against government troops, civilian, kanang mga civilian and private companies. Approaching ang mga officers, yung arresting officers, and then he draw his gun and fired the arresting officer, so that ensued the fight. Gitugaan ni Police Brigadier General Albert Ignacius Ferro, Regional Director sa PRO 7. Miani sa Sugbo ang NPA commander aron magtago-tago. Gawa sa salaon sa gobyerno, giingong gisibat usab sa duha ang pundo sa ilang grupo. Kasamtangang nagpatukod og balay si Rodinas sa Bukirang Barangay. Ang pagpahibaon sa mga silingan ni Rodinas ug sa iyang kapuyo ang nakapahigayon sa operasyon. Samtang giklaro sa mga opisyal sa PNP ug AFP nga insurgency-free paghapon ang Sugbo. Apan aduna sila bahad sa gustong motisok ug mga kalihukan. Sa atong mga kauban sa dinhi sa Sugbo, sa mga NPA, balik na mo sa sabakan sa gobyerno. Kay bisan asa sok diri sa Central Visayas, pangitao na namo kamo. Ang ako na masulti, Central Visayas is not safe for the communist terrorist group to hide. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.